pagingon. Si, ang kuya. Ay sos, kuya naman din mo na. Kuya ng piyon na, pre. Kanya, unsa man na anak sila? Kuan, pre, ba? Ingani, oh. Piyon. Oh, naalagi ka dire, masakpan ka sa akong kuya. Kabalo ba ka? Na ako diri para tabanon ta ka. Kala sigaw. Gitaban naman si Piona. Tay ko tanang mga kuya ron. Tabangi gani ko no. Hoy! Pre, unsa man ni? Ay, mao na ni. Ano naguranay man ta, nagdaldala pa jud kag pala. Pangaan ni mo oy. Mga adlawan ta. Wala man ni nabagay ang atong trabaho sa atong dagway. Nakay kwarta wala. Wala. Wala man di ay. Maong sabay ti ka. Kadi ko gusto nga ako arang kwarta gusto ko imuha pod. Sa man, sabay ka? Unsa gani ni atong trabaho no? Uba gani no. Sige, para na po ko'y kwarta. Pakita na ko ni ron, di dyan magmaay sa kwaron. Tayo lang itong buya ron. Ayo! Oh! Kul, nay tao, Kul. Kisa mo lang naabot. Sige, magyaw-yaw. Kul, palihog na kong sugat, Kul. Kung kinsa na. Diliara ka, ha? Pre, maayo kay na mo. Usa may tuyo na mo, madbun lagi ng naong ni mo ron. Ay, kung tabang sa inyo ba? Kul, nangayot tabang, oh. Uy, usa may problema di, ana? Usa na problema mo? Ay, akong mangud ba? Di makadlaw na nawala. Yan, indungol makadre. Usa may matabang na mo? Naunsa mo ra magkakaroon pa, nawala gani. Tabangan din itong pangita no. Oh, sige, asa man mga to ron? Panay ko niyo, kay pangitaw na to. Ay, sakol. Asa jud ta mga to ani ron? Tigil na lamang tag binaktas ani oy. Na, ako pod, naglibo ko ni tawanan, ipawan uban ta. Basta, bantay lang itong buya, makita na to ni ron. Pre, kapoy man di mag-umano. Si Kapoy. Astang kapuya. Pagpail na diha. Gani, pre, no? Pre! Oh, unsa man? Ana ang kuan, pre! Kuan. Ha? Si Kuan. Si kuan, good pre, si kuan ba? Ingon nga pagingon. Si, ang kuya! Ay sos, kuya naman din mo na. Kuya ng piyon na, pre! Kanya, unsa man na anak sila? Dili, pre, isugi na yung kuya, pre! Nag-isog, kasi minabot ako anak. Budala ko nagpala ron. Pagingana, pre, tabangin ako, pre ba? Tabangan, ibatote ka para makakwarta to. Dili, lahi nga tabang akong gusto! Unsa nga tabang? Kuan, pre ba? Ingani, oh! Piyon! Oh, naalagi ka dire, masakpan ka sa akong kuya. Kabalo ba ka? Na ako diri para tabanon ta ka. Hala, di man na pwede, masukod yun akong mga kuya. Dili man good ako kay gugugma sa imo ha. Sure jud ka na imong plano? Pero nalagi ko kay dako kay gugugma sa imo. Sige, maumangkahan na. Kala sigaw. Gitaban naman si Piona. Tay ko tanang mga kuya ron. Tabangi gani ko no. Pre, wadyo gimabuhat anak, pre. Pre ba tabangi ko, pre ba? Sige, okay bala sa imo. I got you, bro. Pre, dali ba kay padung na sila diri ah. Ay, sabi, mangutan na tanan sa basakan, be. Boss, may buntag, boss. Uy, boss, may buntag bod. Uy! Di ba markada makatumboy? Oh, boss, barkada mi. Ano man? Asa si Tumboy? Oh, asa si Tumboy? Kabalo ko ba? Murag nakabantay ka na asa si Tumboy. Kabarkada mo kayo mo? Ay, si Tumboy, boss. Wano kay balita siya, boss. Asa naman dito si Tumboy, Jod? Ay, boss. Kanang wala na may kita-kita ba? Hoy! Basig na kay kontak number niya. Kapoy kay mangita ba? Hatag na lang, be. Wala, boss. Telegram mong gamit. Sa, kasosyal ba na ni mga hurnalay diri oy? Wala man na kabalo. Dahil tara na. Sa mga tayo to, Dre. Kaya pala, dyan na buntawanan, eh. Agay! Unsa ba ka nagbutag? Taw-taw sa umaya na dul, sa pilapil. Mong gani, boss, no? Kaya para madlok ang mga maya, no? Unsa na? Ay wala, taw-taw sa mayan. Usap mo ni tawaan na magbutang og kuano, dire ba jud doon sa pilapil? Ay, boss, sorry. Tara na ninyo, dugayan ninyo, oy. Hindi, be. Ay, taw-taw jud sa umayan. Tara, Kol. Ay salamat, nakalingkawas sa jud ko.